Nanawagan ang mga residente sa coastal area sa Barangay Tangke, Talisay City ngadto sa presidente sa nasud. Subay siyang State of the Nation address karong tuiga nga tutukan ang mga proyekto nga mohatod og kasulbaran sa dugay ng mga suliran sa mga coastal barangay sa nasud. Ano ang report ni Mary Dumabo? Padayon na sinatin dagkong bawod ug kusog nga hapak sa hangin sa mga coastal area sa dakbayan sa Talisay. Naghatag kini og kabalaka sa mga molupyo sa daplin sa dagat sama sa Barangay Tangke. Ilabi na sa kakusog karon sa habagat nga mihatod sa kabaluron sa dagat ug kusog nga pag-uno sa hangin. Nahugno na ang seawall nga unta mosagang sa kusog nga hapak sa bawod aron dili makalaho sa ilang mga balay. Hinungdan nga panawagan sa mga molupyo nga unta lakip sa tutukan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga proyekto alang sa mga nanimuyo sa coastal areas. Presidente, tanaw ka mong mga problema diri sa coastal road sa coastal area sa Tangke ug Talisay. Ug bisan tibok Cebu siguro sir pud no? Mao gyud na siya ma'am, tibok Cebu. Kay gikan dito sa south, budwag man ang ari. Presidente Bongbong Marcos kanang maghinaot ko nga imutan tutukan ang mga seawall nga ri sa tibok Talisay or sa tibok Cebu kay Pertisyong Paita. Kung inyong makita, mato sa mga residente nga 15 ngadto sa 20 metros agilayon sa mga seawall gikan sa mga balay o gani tungod sa dako pa kining hawa nahimuan pa kini og basketball court diin simentado gid ta kining tanan og nahimo pa kining area nga bangnanan o parkingan o taguanan sa mga sakayan apan tungod sa bagyo sa niaging tuig og sa habagat na usab sugod kining naguba og nasamutan pa gyud ni pagkaguba tungod sa dagkong mga bawod ug hangin sa habagat ning tuiga. Mato ni Barangay Tangke Kapitan Jared Cabilte nga moabot sa dulan 200 ka mga panimay ang apektado sa pagkaguba sa 80% sa kinatibuk ang seawall sa barangay. Labi na gyud sa mga coastal barangays pa. Inaot mo nga maapil ni sa priority sa ato ang President Bongbong Marcos nga ang epekto sa climate change nga sa mga coastal barangays nga unta nga matagan og proyekto nga dako kayo matabang labi na gyud sa safety sa mga namuyo og sa mga houses nila. Kung taob kaayo og baluron ang kadagatan, musod kini sa kabalayan ug gani kun padong trabaho ang pipila sa mga molupyo ang kinahanglang mopatong pa sa mga gisumpay-sumpay nga bangko. Sa niaging weekend, naka-ocular inspection na ang City Engineering Office sa nagubang seawall. Og nipasalig matod pa kang Kapitan Cabilte si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga gahinan ang pagpabarog og balik sa nahugnong mga seawall. Ato ni Mayor katong diri siya last week paghatag og food pack sa mga mananagat, ang giwat nila is katong recommendation or document gikan sa DDRMO sa disaster response kay kani mangong project sa seawall is sa project ni sa para sa disaster preparedness ba. So ingon si Mayor nga atong gipaabot nila para gisugdan na nila ang para sa bidding. Mr. President, aming panawagan na dapat makialam ka sa mga problema ng mga mangingisda dito sa amin. Dahil ilang weeks na kami hindi nakapalaot. Napura na usab og mga food packs ang apektadong mga mananagat sa Barangay Tangke nga apektado sa bawuron nga kadagatan. Gidugangan kini sa mga ayuda gikan sa Talisay City Government. Gitun-an karon ang laing hugna sa ayuda ang ihatag sa apektadong mga mananagat ni Samanaha tungod sa nagpadayong bati nga panahon. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Mary Dumabo. Balitang Bisdak.